Good morning everyone. Karon muad kita sa Bantayan Island gamit aning or magsakay ta aning lipasahe nga pamudot diri sa Barangay Botigues. Atong ipakita karon kung unsay kahimtang diri sa Botigues nga muad sa Bantayan gamit aning lipasahe kapo. Actually kani diri ang lipasahe diri sa Botigues doon sila kabuo kaning ang KHARL ug mao ni ang Dji Brothers. Ani ka karon diri sa Dji Brothers nga lipasahe. So karon na niya ipakita sa diri sa Botigues o nga ganap ka karon taud-taud pato sa Bantayan Island. Alright.
Lain na kita diri sa pantalon guys, diri sa Bantayan proper. Almost 40 minutes kita nga itong biyahe ganiya from Botigues Island. Ang pamasahe diri 40 pesos per head. And as you notice guys, naay mga kinahon diri, mga kinahon og naay mga container kay sa mga tindahan sa mga tiangge sa Botigues. Medyo convenient tapod sa mga tiangge din sa Botigues kay less hassle na sila. I-collect na sa ilang tiangge ang ilang kumpra and then i-deliver na po na plate pero convenient na kayo sa mga tiangge. Alright?
ta guys sa Botigues Island. Daghan ang pasahero karon. Okay, weekend karon. Mostly mga nagtrabaho diri sa mainland o balik na sa isla.